Gasman, tanaw takong kinsay maging pikayaan na tuduha. Kuhaan din yung mo matrik. Oo! Kung di mo magtato, di mo magtaksunin nyo. Ano mo mag-away? Kung gusto di mo mag-away, ato mag-away, kung hindi mapuno yung langit. Oy! Pagkado mo, okto si Papa. Kung gusto ka, ay mailang katang, ato sa gawas. Sugod! Manyak ka. Saman, pilay busta. Paginaw. Kapiri ko ang mapildi mo pa uli sa inyong halitan. Pero ang makalaog, mao'y magbuot sa lampara. Kasamot? Sugot, gihapon. Tumas, inang imo mga kauban na gusto makaangkon sa lampara. Na way bisang kinsa na makaangkon ini. Hangtod, na usak ka na mo ang malukapa. Umuampo ba? O di ay. Sige, tana! Sige! Pagbugno! Pagbugno! Pag-ilaw mo sa kagwapo! Sus! Ayaw, pag-ilaw ko pa. Mga amigos, amiga, paggawa sa namang tanan, kaya lang para, dili pa pwedeng kuhaon. Magkakaya,